Mayong udto ka ninyong tanan? Aw, buntag pa ay. Asa mo ako, udto naman ko. Kay gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Abliya na ito itong Biblia. John 13. John chapter 13. John chapter 13 verses 1 to 17. Okay? Let us read it responsibly, no? Ato ning puli-pulihan sa pagbasa. Verse number 1 akong basahon. Now therefore the feast of the Passover, when Jesus knew that his hour was come that he should depart out of this world and to the Father, having loved his own which is where in the world he loved them unto the end. Jesus, knowing that the Father had given all things into his hands, and that he was come from God and went to God. And after that he poured water into basin and began to wash the disciples' feet and to wipe them with the towel wherewith he was girded. Seven, Jesus answered and said unto him, What I do thou knowest not now, but thou shalt know hereafter. Simon Peter said unto him, Lord, not my feet only, but also my hands and my head. For he knew who would betray him, therefore he said, he, ye are not all clean. Ye call me Master and Lord, and ye say, well, for so I am. For I have given you an example that you should do as I have done to you. Together, verse 17, if you know these things, happy are ye. If you do the Lord, we are so grateful, O God, for this wonderful day that you have given to us. We thank you, O God, for your people gathered together. Lord, to worship you, to honor you, to magnify your name. Be with us, and Lord, whatever sins we have committed, once again, Lord, pasailua kami, Amahan, and let your name be magnified and be glorified in our midst. In Jesus' name, amen. Malingkod mo. Salamat. Ang atong focus sa atong mensahe karong kabuntagon, makita diya sa verse number 17. Okay? And akong basahon pag-usab, tanawa sa inyong mga mata, if you know these things, happy are ye if you do them. No? So, atong isgutaning kining malipayon o kalipay, giyon sa man ato pag-ilanga ang usa ka Kristohanon malipayon or dunay kalipay. Kay usahay magsigita ka dungog nga mga lagad musimba way kalipay. Di ba? Giyon sa nato pag-ilang ang tao ay kalipay. Di ba? Makaingon tao, malipay, magsigig-ngisi, malipayon, balay na na. Di ba? Magsigig-ngisi or magkatawa, sira usa, makaingon tao, ah, malipayon na, bisag sira usa, malipayon. Kaya kakatawa ko. Di ba? So, giyon sa nato pag-ilang ang usa ka tao ingon din nga malipayon. So pagbasa nako sa 17, if you know these things, happy are ye.
sa tupanay mga buta nga gusto nga mahibaw-an nimo gagikan sa Ginoo nga kung kahibaw ka ni malipayon ka. Amen. Dili basta-basta kay balo lang ka nga luwas ka, malipayon na ka. Amen. Diba? Giunsa man ato pag-ila kang tao malipayon o malinawon. Diba? O sayang tao mingon, ako malinawon ko. Ha? Sa Bible makaigsunan ang tao nga malinawon, kalipa, kalinaw sa Dios. Ingon sa Philippians chapter 4, the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and what? Mind through Christ Jesus. So, kining peace of mind which passeth all understanding. Kinahanglan makasabot ka. Masabtan nimo. Amen? Masabtan nimo ni. Maunang, dire sa Bible, ang Dios concerned siya nga ang iyang mga tinunan, ang iyang mga anak, ang mga luwas. Malipayon. Pero, iyon sa Bible, if you know these things, happy are ye. Pagbasa na ko, anak, naku, ninduta pagkasulti ni Christ, no? Ha? Kung kahibalo ka ani ni mga butanga, ipayon ka. So this morning, I'm going to speak about the importance or the understanding of the true happiness. Understanding. Kinahanglan makasabutan ini makaigsoonan nga dili tanan nagkatawa malipayon. Amen? Na yung mga tao nga mukatawa lang just to cover their misery, their problems. Oh, dili tanan, may ingon ka nga, ako may ingon makatanaw mo sa kuha, may ingon ako kakatawa, di ko malipayon. Dili, it doesn't mean nga di ko malipayon. Amen? So, basabta na ito, makigsunan, dili tanan, masigil katawa, kung puro na lang katawa, sakay ka jeep, katawa ka, balaw, katawa, palit ka sa mall, katawa, biwa, ah, malipayon gini. Amen? Unsa man ay gidipay sa Bible, unsa man ay gidescribe sa Bible, nga ang tao, nga makaingon ta, nga kini siya malipayon. Amen? Malipayon. So, there is a text atong gibasa, sa verse 17, kay gisulti ni Christ ni pasabot ana mo atras ka musaka ka pasabot ana mo basa ka sa taas paingon diha sa verse 17 makasabot ka nga kun ingon ini nga makabalo ka ni ini malipayon ka. So ang tinguhan sa Ginoo makaigsoonan nga bisan niya ka sa kalibutan makaigsoonan kaya kalibutan niya magita sa tribulation. No, in the world you have tribulation, but I overcome the world. You see, bisan niya ata makaigsoonan sa diri sa kalibutan, may katungod ka nga malipayon. Na kay katungod dili ngayon nga in ani magyuko basta luwas di ko malipayon. In ani magyuko kay na baptism ko ko, na save mo ko, daghang mo ginadili, mao na di ko malipayon, sayop yu ka. Amen? Sipiat ka diha. Kay ang blessing, I mean, ang command sa Ginoo, dili burden. Dili bugat. Makaya na ni mo. Ang problema lang kay sa ato, di yun makaya, kaya nga mag-horoon na matag, di makaya. Mauna rin sa atong text, makaigsoonan, atong sabton, kay pinagi ba na ni knowing, at the same time, doing. Kaya ngayon sa, if you do them, kadaghanan, wala kahimo, kay wa kahibalo. Listen po, nagbuhat ko, wako kahibalo. Wako kahibaw, sabag. Kinumdom ko sa yung people, isugo sa kapastor. Kaya naubirit na yung sakinan. Ingon siya sa pagsugod, ingon siya. Mo hinay ko dagan, dagana ditong galon ha. Kay sige ka ubirit, oh pastor. Tormang gari hinaig dagan ambak na yung people ambak na dayon dagan nagsingit ang pastor kahibalo ka unsa imong buhaton siwa dalung idagan mangka kakasabot. Amen. Sa imong gihimo o pagahimuon kinahanglan makahibalo sa kadaan unsay imong buhaton.
kay naa diha ang blessing, knowing. Ha? Mao na usahay kita mingunta, wa koy kalipay, wa ka kibaw saon nga magbalipayon ka. Amen. Ngano man ang mga Kristohanon makaingon ta way kalipay, dili malipayon ka? Lalipang ka na nagipuy-an ka sa balang espiritu, di ka malipayon. Ha? Tunaw na to ba na, di ba? Luwas ka, di ka malipayon. Di ba? Ingon sa Bible, if you know these things. Kaya nga naman, maumani ang panahon nga padung na si Christ dakpon. Padung na siya, kibaw siya. Kaya ingon din sa Bible, he knew, ingon sa Bible, verse number 1, he knew, Jesus knew that his hour was come. And then, kibaw siya nga ang iyong panahon, hapit na, maabot na. Mauna nga, bisan pa ni Ana, maka nakita niya mga apostles, mga nagay-gamay kaguol, mauna ingon siya nga, ayay ka mong kabalaka, ayay mong kaguol. You see, there is atong text makaigsunan, kining happiness, importante ni. Sa kung tanawin mo sa Strong Concordance, happiness is blessful, blessing. Happy means blessed, bulahan ka, malipayon ka. Mao na nga makigsunan, if you know these things, happy are ye. So unsa man ning mga butanga nga gisulti aning John 13 nga kung makahibalo ko ani ug buhaton na ko ni, malipayon ko. Kay kung dili ko malipayon, pag human ako, di na ko buhaton ako ninyo, di gyapon ko malipayon, dili na problema sa Ginoo, problema na nanimo. Amen? Kaya gano man, gitagaan na tadaan o paagi, unsaon ka malipayon. No? Gitagaan ka paagi. Nga unsaon ka nga magmalipayon. Number one, unsaon man eh, makiksunan, understanding the true happiness. Number one, living is servant's life. Pag kinabuhi sa usa ka ulipon nga kinabuhi, mapainubsanon. Si Christ, dali-dali siya kuha sa towel, kuha sa itong balde or sa itong planggana, butag tubig. Dayon ingon tanaw sa verse number 4, he riseth from supper human sa palihapon and laid aside his garments and took a towel and girded himself and after he poured water into basin and began to wash the disciples' feet and wipe them with the towel wherewith he was girded. Then cometh to his Simon Peter. Peter said unto him, Lord, thou wash my feet? Ibang gasa niya akong tiil? Ha? Hugasan ni mo akong tiil, Lord. Ha? So, makaisunan, living, pag kinabuhi sa usaka mapainubsanon or ulipon nga kinklase nga kinabuhi. You see, makaisunan, kung tanaw na to, ang mga Hudiyo, wa na sa ilang kultura nga manghugas o tiil. Ang gahugas lang yung tiil nila katong mga Gentiles. Pero, nga nung gihimo to ni Christ, makaigsuunan, dili tungod nga sa ilang kontra sa ilang kultura, gihimo to ni Christ aron ingon dinhi sa verse number 12 to 16, example, ihimplo. You see, makaigsuunan man na usahay di ta malipayon, kay ngano man nagtuo man kunta nga dako na ta, taas na ta, na ni professional na ta, di ta man narapo, di na ta moarin sa mga bangko, kay ngano man kuyaw natong nakuman. Amen. Kuyaw na at makaigsunan. Basig maabot na usag nga mga judge na mo, mga abogado na mo, bisag pagkamusta sa alagad sa Ginoo, di na mga musta. Makaigsunan. Makidili ka malipayon, nginana. Kaya ang tinuod nga malipayon, gitudluan ta ni Christ, naa sa pagpaubos o ulipon nga kinabuhi. Amen? Dili na pasabot, makaigsunan, nga ipaubos, yung ka nga, ubos nga, makaigong ka nga, moro degrading, manisa kuwa, no? Makaigsunan in the lifestyle in the kingdom of God. Ang lifestyle sa kingdom of God is servanthood. Pagpaubos. Kaya naman, the way to go up is the way to go down. Paradox na siya. Dili nimo masabtan pag moadto ka sa taas, kinahanglan naa ka diri sa ubos.
The way to go up is the way to go down. Aron iyon ni Christ ang usaka liso mabuhi kinahanglan una mamatay siya. You see makaigsunan servant life. Pag kinang-kinang ulipon nga kinabuhi, no? Unsa may atong makuhang lesson number one? There is a lesson of or in humility. Humility. Amen. Nagkadugay na kang Kristohanon, the more nga dugay na kang Kristohanon, the humble you are. Amen. Bisa pag bright ka, dato ka, makaigsunan, ayaw gyud og pag-attempt nga maggarbo ka. Because pride, makaigsunan, goeth before destruction. Makaigsunan, God resisted the proud, but He gave it grace to the humble. Amen? Ayaw mo yun, ubos kay ko karon kay naglisod ko. Di na unuran sa Ginoo, nagpaubos ka kay naglisod ka. Amen? Naubos ka karon kay nakay problema. Pakigsunan, naa makay problema, hayahay makagdi, importante, permanente, nga magpainobsanon ka. Amen? You see, makigsunan, Christ, Philippians chapter 2, verse number 5, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Tanawa, verse number 3. Ha? Who being in the form of God, thought not it robbery to be equal with God, and took the form, made himself of no reputation, and took upon him the form of what? Servant. And was made in the likeness of men. Verse number 9. And being found in a fashion as a man, he humbled himself and became obedient even unto the death, even the death of the cross. Let this mind be in you. Ang atong part niya ng Philippians naa sa 5. Let this mind be in you. Amen? Let this mind, mind of humility, mind of humbleness, makaigsoonan. Kung gusto tag peace of mind, gusto tag malipayon, makaigsoonan. Gitudloan ta ni Christ, let this mind be in you. Be humble. Kay numdum ko sa ilang Dr. Abante nga angga trapo gare sa tanan nila diha sa simbahan, mga doktor, abogado, but ngano ginananala. Mayo di na ko di, oy, doktor ko ako patrapohon diha. Oy, abogado ko, judge ko, nya ako magana magkano opereng bag, di ko oy. Kadaghan akong tao, suguol na ko na di ko. Makaigsunan. Humble, humility, lesson. Manaw sa hindi kita, malipayin kayo naman. Gamayra na kwa na, mangambog na yun. Amen? Gamayra. Kanang ipatilaw ra. Bisa kinsa, bisa mga alagad sa Ginoo, dili exempted, ini nga, makabilabot na. Bisa pang mga alagad sa Ginoo. Makaigsunan. Gipatisting lang, nindot na kayo ang ministry, nindot na kayo ang dagan sa kinabuhi, makaigsunan. Kalit lang lukapa. Why? Because of pride. Amen? Humility, makaigsunan. Lesson of humility. Kanusa man dahi tam. Pwede ba dahi ko, pastor, makakaton, nga di mahitabo? Pwede. Dili nga ingon ka nga, alert na nako nga lesson. Sige lang, kakaton, kay naigota na, kaagita. Pwede makaigsunan nga di, bisa di kakaagia na, pero kakaton ka sa Biblia. Pwede. Amen? Hulaton pa rin mo, mataga ka. Ano, taga ko dahi ko? Musaka ako dito niya. Hulaton pa rin mo, mataga. Tisingan ako, taga ko, at taga ko dahi ko. Amen? Pwede ko kakaton, bisa dili ko matagak. Di ko mahog, pwede. Ano man? Iyon sa Bible, no. If you know these things, wamingon ang Bible, if you fail these things, if you disapprove these things, if you are not approve these things, you are happy. Iyon sa Bible, if you know these things,
wa gumingon dinhi nga kumapakyas ka, maka problema ka, malipayon na yung kapaghuman na di. Yung sa Bible, if you know these things, it means makaigsunan, it involves knowing. Kinalan kahibaw ka. Dili may yun, gawa ko kahibaw ni. Kinalan kahibalo ka. What's the purpose of being in the church? What's the purpose of being in this Sunday school? Why? Because I want to learn and know the Bible, the Word of God. Amen? Ano yung ka-importante makaigsunan? Daghang mga tao ka, wag yun, malipayon. Kanyang ilang kalipay, to, ilang una-una, to aditos barkada, to aditos mga grupo, to as panding-banding, to as outing-outing, to ilang kalipay dito. Sambuanga del Sur, makaigsunan. Pitogo is number 2 of teenage pregnant. Limang ka na. Number 2. Yang akong katapad nga lungsod may number 1. Yeah. Why? Because of ignorance. Wa kay bawo sa Biblia pulong sa Ginoo. Oh, kay sunan limang ka na. Grade 6, first year high school, buros na. Why? Because makaigsunan, wa sila kakabaw sa tinuod nga kalipay. Ang tinuod nga kalipay naa sa pulong sa Dios nga makakaton kita sa pagpaubos. Amen? Humble, humility. Makaigsunan, kung may naning kinabuhi, makaigsunan, wa tay, dili ta magpahambog, wa tay ipahambog, kay iyan istanan sa Ginoo ni tanan. Amen? Una makigsunan, kung unsa may imong na-achieve, kung ikaw ni prosper maka, kung gi-bless ka sa Ginoo, the more ka gi-bless ka sa Ginoo, the more ka nagpaubos. Why? Maunay gusto makigsunan ang tinuod nga kalipay. Understanding the true happiness. Number 2, not only the lesson, there is a lesson in humility, there is a lesson in honor. Hugasan sa manluluwas ang tiil sa disciple, unor na sa ilahang part, Ginoo'y naghugas. Limang kana, kita, gilimpyuhan, gihinluan, matag-adlaw, if we confess our sins, He is faithful and just, to cleanse us from all what? Unrighteousness. Unor na. Mag-isgo tag kang Pedro, kinsa man ni si Peter. 7 times yang gipakyas ang Ginoo. Mas hisgo ta kay Tomas. Siyon si Tomas, di motuo nga si Kristo na banhaw. Gaduha-duha. Mag-isgo ta kay Judas. Iyang gitraiduran, gibetrayed niya si Christ. Nanli ka na mga apostles, kung wa na'y mga kapakyasan. Nanli bisag kinsa na to din eh, kung wa ba't ay kapakyasan. Pero nganong gi-honor man ta sa Ginoo. And sometimes gi-honor sa Ginoo ang imong gihimo. Why? Kay naana sa pulong sa Ginoo. 1 Samuel chapter 2 verse 30. If I'm not mistaken. Wherefore the Lord God of Israel said, I said indeed, that a house and the house of thy father should walk before me forever. But now the Lord said, be it far from me, for them that honor me, I will honor. Importante ning kani makigsunan. Them that honor God, i-honor po na sa Ginoo. Amen? Ang nagpasidungog kanako, akong pasidunggan. Ang mga apostles, gipasindunggan to ni Christ kay nga naman nang lakaw ko to sila kasangyaw gihugga kay bawo si Christ nga ilang mga tiil abog wa man to sila sapatos para na to wa man to sila medyas para na to ha kita naman tayo medyas ibuong ko akong medyas sila mo ito mo puti ko nga nung inali niya akong medyas basi ingon ako uso siguro ni karon pero
pagkuha palit na kuni mao na magyuniwa ano magyulay pare sa butas ang pare sa ni oh sa okay man ni naganahan ko ba pero klay la color ingon sa ko sa lay may color ya dili pita makita usay makita mo pero ini ay makigsunan them that honor God will I honor ay lay tanawa kung bijas makisa eh makigsunan kato mga ang mga apostles abugtog sigitog lakaw. Pero tanawa, ang ilang kahago gibayran sa Ginoo. Kana bang gipasidunggan ba? Kaya naman, in the first place, gipasidunggan nilang Ginoo. Kita, gusto tagpasidungog niya, wat tagpasidungog sa Ginoo. Amen? Gusto ta Ginoo. Ako na po panalangin. Siya lang pirmi. Ako na po. Nganong di mangka. Ang pangutana, gi-honor ba nimo ang Ginoo? Kaya usayin mo sa Ginoo, they that despise me shall be lightly esteemed. Ano man ang lightly esteemed? Ha? Yan ang esteemed nga gi- wani mo gi-butag suka. Ha? Gi-luto rasay ang kugaliyong kwan. Esteemed, mao ba na esteemed? Lightly esteemed. Ang likely, kasabot ko, anak, puro ka ng steam, kada bang, puro ba ka, gamay lang pagtagad sa Ginoo, gamay lang ba? Kay gamay man ang imong pagtagad. Kabawa mo, may mga maayo mo English diri, may kamao mo English, kasabot mo ng likely steam. Amen? Pero kung yung nuna na niya, likely, di po kumukaon, hilaw mo na. Hello, light, hello ba na? Lightly good. Oh. Murabag ka ng, okay na siguro itong mga paliyang, iyan na rin mo, half cook. Pero kung inanang isda, half cook na hindi makaya na, eh. Amen? Pasabot makigsunan, kung gamay lang ang imong pagtagad sa Ginoo, gamay ra po niyang pagtagad mo. Simple as that. Amen? Kung kipagtagad, ayaw yung pag-ingon ka nga, tagda ko, Ginoo. Kaya waman mo siya gitagad. Amen? Oh, kanusa man ako tagdon, Pastor. Kanang dako na kayo problema. Kanang daghang problema. Dili maayo. Wa kay problema na atagdag yun kanuna yung Ginoo. Amen? Oh, mana na po, simbahan na po kakay, daging problema. Pag nasulban na po, wa na po simbahan. Oh. Oh, pag napulisod-lisod, simbahan na ta, maulinungdan, wa ti simbagod. Pag ayahin na po, nawa na po. Inana itong pagtagad sa Ginoo? Inana ba? Ha? Makikisunan dili, uy. Eh, may tanawa ang text, ha? Ingon din niya sa John 13, oh. Sa katapusang phrase, He loved them and to the end. Grabe, no? Ang gugmas Ginoo ngadto kanila hangtod sa katapusan. Amen? Nga usahay kita, ginagmayra, gidato ah. Ginagmayra. Basa ibersikulo sa kabuok ah. Okay na to, nako. Unya, usahay, kalabanan na itong basa. Basa lang, aron makibaw ta nga, ah, inanaday, pero atong kalagwa na tupakan ah. Dili inanaw eh. Balance, kinala makibaw ka sa pagtulunan po, at the same time, sa laing bahing, ginapakaon po ni mong kalag. Ah, kabalo kong luto, niya, kaya kakaon. Amen, ano ba, praktikal na to. Luto ka, niya, kaya kakaon. Unya ino ka kaon? Madula tong nagkaon ngayon, hawa ang kaon eh. Ang hiluguro ni. Ano ba? Kaya di mo ka kaon? Inanipod kita. Basa the Bible. Kay bawo na ta. Ako sa una, tanaw ginako katong mga ispadahay si David. Oh, tinigbasay. Oh, oh ato mo ito'y basa ako na ko. Pag humano, ah. Pag-abot na ko sa numbers, gipulaan ko kay mga ngalan. Sige, mga ngalan. Wa wow, magay ko kay lasong silingan kini pa noon.
Ay, Ginoo ko. Pero say, for the sake, yung basa ta kay, abi pilang, way basa-basa. Pero itong kalag, wag kaon. Amen? Honor God. Those that honor me, I will honor. A lesson about honor. Living. There's a lesson in humility. There's a lesson in honor. Number three. Number letter C. There's a lesson in honesty. Honesty. Let's go back to John chapter 13. Napamurya. Are you following me? Kung magsunod mo na ako, mag-enjoy mo sa pulong sa Ginoo. Pero kung magunahuna mo, muratong luha ka, kumpare. Pre, simba ka? Sige, manamasol ko. Ikaw, simba ko. Masol, ako pro, simba na lang ko. Ah, sige. Katong mo simba, gusto mo masol. Katong namasol, gusto mo simba. Namasol siya, pro, yung unahuna ito, simbahan. Musa kayo minsahin, pastor, no? O, gaunahuna siya, simbahan. Gikaon na dahil sa paon ng sa isdang paon. Huwag siya kuha. Ingon po ito na simba. Si pare, no, dagana siya kuha, kuro. O, silang duha, huwag yun napuslan. Huwag napusli. Pag uli sa ni simba, isugat sila, pre. O, sabi sa'yo ni pastor, ambot, pre, kaya kung nahuna, imong isda. Nga, ikaw, kung sabi ay imong kuha, ambot, pre, kaya kung nahuna, minsahi. Ay, sakalisod, inana. Kung inana, itong nahuna, no? Amen? Mag-inana ta, mag-unahuna, no? Oo. Oh. Mag-unahuna ta karun, udto na. Kung sarap yung sudan na mo rupan ito, ha? Oo. Oh. Ganoon na ka na, hindi mo na nanggipurma sa dansi mo utok. Mauna niya kung sudan mo rupan ito, gutom na kayo, ano na? Oo. Oh. Wa, ang mensahe makikisunan, wa. Mara makikisunan, let us be honest. Honest. Ingon-ingon din sa verse, makikisunan, tanawas, ingon ni Christ, ingon ni, hindi. Look at your Bible, ingon ni Peter verse 6. Peter, Lord, imog yung hugasan akong tiil? Ha? Hugasan yun imo, Lord? Verse 12, humani Kristo yung hugasan. Verse number 12, ingon din eh. And then siya, know ye what I have done to you. Kana, red letter ha? Kahibaw e unsay kong gihimo nimo. Oh, I have, verse 15, I have given you an example that you should do. Verily, verily I say unto you, the servant is not greater than his Lord, neither he that is sent greater than he that sent him. Meaning, makaigsunan, be honest. Unsa ta. Amen? Sa tubangan sa Ginoo. Lord, kung unsa may gusto ni mo Ginoo na mahitabo sa kong kinabuhi. Ingon ni Christ, ang akong gisulti, akong gihimo, rather, hibal ini. Iyon sa verse 13, He called me Master and Lord. And you say, well, for so I am. Honest. Amen? Be honest. Makaigsunan. Sa huna-huna, sa atong buha, sa buha, makaigsunan. Honest. Hmm. Mingon akong mga anak sa una, di ginala ko ala kung sinsiyo akong bulsa o kanang sa kung sa'y kwarta na ko sa bulsa wagyan. Oh. Pero, pag mayon sila nga, pa kwarta, pag ingon ako nga wa, di sila mutuo. Manay akong hangtod karon di na mutuo. Amot giyon sana na ko, nga nung di sila mutuo. Bisag tinuod ko nga wa, giyon noon, pero di sila mutuo. Ah, di ko mutuo. Oh. Inako anis, panggigot, tanawa, oh, wow. Uwag yun. Oh, ina ko, oh, bisa ko, ako pa, pitaka, bala, balis. Bungka ko niya kung pitaka. Bungka ni. Bala, bungka ko nila. Uwag, bisa na lagi na. Uwag yun. Oh, ngayon sa katime na ako, kung ipit-ipit niri. Nga, kwan, anabira mag yun. Nakuha mag yun. Oh, tingnan naman ito na ako, kung maplatan ko, mahot ng gasolina. Ano na? Oh, na, may sisirba ba? Ah, platan ko, uwag yun. Duk. Una kay sunan, honest with your family, honest with your husband, be honest to your wife, be honest to your manager, be honest to your
makaigsunan sa tanan, classmates, makaigsunan, be honest! Amen! Amen! Nga naman, Ginoo ka kita, anak, sa itong kasing-kasing. Amen! Amen? Ingon ni Peter, Lord, imo gyud ko hugasan, kay bawang Ginoo nga naay dapat hugasan, tiil niya. Oo, kaya naman, ang tiil, doon sa yuta. Kita may ngayon ta, luwas ta, okay na, luwas ta, pero nga naman, niya punta sa kalibutan. Amen? Di kayo may ngayon, ako isa, bisa ko sa ako, wali niya, ako pa sa Jimbo, di kayo ko masakitan, huwag ko. Honest. Kung gusto na, kay gusto ba nga, i-correct ba, i-sakto, doon lang Ginoo sa altar. Amen? Be honest. Kaya nga naman, ang mubalik yun ta sa true happiness. Mubalik ta. Kaya naman, diha sa gitawag nga, kanang servant life makigsuunan. Apila lang tulo, humility, honesty, and on sa to'y ikatulo? Honor. Understanding the true happiness. Number two, living a servant life. Number two, living a separated life. Separated life. Mauna, wa man tay separation, wa man tay kaingon nga, mayingon ta, unsa lang, bisag unsa na lang, landrakas ang ginaboy, mauna, why kalipay? Si Christ makaigsuna, naghimo siya o paagi, ha? Paagi makaigsunan, from verse number 6 down to 10, ingon ni Peter, Lord, imog yung hugasan akong tiil? In verse 7, Jesus answered and said him, Lord, I mean, what I do, thou knowest not now. Unsay akong himuon karon? I mean, himuon, dili ka karon, di pa ka kasabot, o pa ka kahibaw. Pero later on, sabta na nanimo. Naay mga gihimo ang Ginoo makigsunan, di ta karon kasabot. Sa unahan makasabot rata. Amen? So, dili na kinahanglan nga masatisfied ka kung makasabot ka karon nga kinahanglan ko karon yun na kung masabtan. Ingon ni Christ makisunan. Na yung mga buta nga itong sabton. Ang sabon ni number one, work, understanding the work of God. Ang trabaho sa Ginoo. How God works in our lives. Ang trabaho sa Ginoo. Oh, Philippians chapter 2 verse number 2 down to 13. Understanding kasabot ta unsay work sa Ginoo sa tong kinabuhi. Philippians verse number 12 and 13. Philippians, wherefore my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Usay makabasa ka ni, mingo ka. Tanawa, trabahuan yun din, kaluwasan, oh, work go do. Oh, your own salvation, dili. Work out. The word work out. Naanana sa imo. Ingon sa verse 13, for it is God which work it in you. Ang Ginoo, nasave ka. God work it in you. So you have to work out. Amen? Oh. Mag-work out ko para mugawas akong muscle. Na ako'y muscle. Pero kung dili na mo i-work out, di na mugawas. Amen? Muna makigsunan. Kaya makabasa mo mga bersikulo nga, tanawa, bautismo, makaluwas. Bautismo. Tanawa sa kwano, tanawa. Makaluwas, bautismo. Ayaw mo dalig-dalig to, kayo dili bautismo, dili tubig, ang makaluwas, makahugas, dugo ni Kristo. Amen? Amen. Kunin mo nang sundo, makigsunan, nga mga problema, sa Bible, makikita, problema kayo, di sabton, pagutana sa alagad, sa Ginoo, say, pasabutan ni Pastor. Ayaw gidayon nga, hala-hala lagi ni gitulo sa mong pastor, tinuod do. Oh, ayaw. Pangutana. Oh. Pangutana gyud.
Para nagtambal ba? Tumar ko medical para masakit akong uho. Ha? Tumar kag tambal para masakit imo uho? Or tumar kag tambal tungod sakit sa uho? Mao na bautismo. Bautismo ko aron maluwas. Hmm. Servant's life. Understanding. Deuteronomy chapter 32 verse 14. Understanding the work. Ingon ni Christ, Peter, ang gihimo nako karon di mo masabtan, pero human ani makasabot ra ka. Wa ba na akong gisulti 32? Oh. Verse 4 rather, 4, delete 14. 4. He is the rock, his work is what? Perfect. Tanaw na. Bagisis niyo yung Bible. Ang iyang trabaho, perfect. For all his ways and judgment are judgment of God, of truth, and without iniquity, just and right is he. Ang trabaho sa Ginoo. Murabag mo babag si Peter. Mo action siya babag ba? Ha? Kasabot ng Ginoo nakita sa Ginoo. Ingon sa Ginoo kang Peter, ang gihimo nako karon di pa ka kasabot. Di pa ka kahibaw, pero later on makahibaw ka. Amen. Kaya nga naman his work is what? Perfect. Hingpit ang iyang trabaho. Ayaw ko kayingon nga, sipiat ang Ginoo ni. Ang Ginoo di masipiat. Kita rin ni sipiat. Amen? Ngayon sa katawa mga siya, minus gyud sipiat Ginoo ni. Gamay sa punuan. Dako bunga. Kita siya kalabasa ba? Tamay siya ba? Nakatamay si Ginoo. Niya po'y dako punuan, gamay bunga. Sipiat yung ginuuan eh. Pagkakuan, di yun. Sige siya pang tamay sa gihimo sa Ginoo ba? Karoon, higda-higda siya sa Mansanitas. Sa punuan ba, higda-higda siya. Kay, nainitan siya, landong siya. Tagakan siya sa Mansanitas. Kaya ingon siya, Ginoo, perfect yun ka. Kay kung kalabasa, patulatagak sa kong naong. Unsa na kay gama sa kunaw ron? Amen? Makaigsunan, ang work sa Ginoo, perfect. May mga pastor, sigurado ka, pastor? Kay, nga naman, nga naman yung sigurado? Ako lagi, bati kong naong? Abas, kitang tanan, o ang atong naong tanan, parehan ako? Pareta tanan? Libog ta, uy, libog. Hmm. Ako ni... ikopya itong naong parehatanan, makaigsunan. Mauna, pinakabati. Parehatag naong tanan? Bati. Lelahi itong naong, di ba? Ha? Mauna, pasalamat mo ng inyong naong unique. Amen? Nay, daya mo, nay kwadrado. Bisag unsa, pasalamat mo eh. Oh, akong bata, kamagulangan, kaya yun, sige, yun, liwat mo ko rin. Kasi ako sao man na ito, be. O, be. Sige, may mahayang, saan papa? Mamali mo kayo, kung may yung ibinyuan, di, liwat yung gala ko. Tayo may himo, ana. O, ala, bisa kung saan lang, kumpita niya, ilog, para mo taas. Ala, kada magbunta, kada gabi, ba? Clip sa kanang hinayan, butang yun. Halos ako, di siya ginawa. Ah, basta lang mo taas. Kaigsunan, kitang tanan, ingon sa Bible, we are wonderfully made. Unique ta. Amen? Muna makigsunan, sabtun tanang trabaho sa Ginoo. Sabtun na tuna. Perfect ang gihimo sa Ginoo. Muna understanding the work of God. Ingon sa Ginoo kang Peter, wa ka karon kay balo, pero later on, makahibalo na ka. Pero kung dugay na po ka kristanon, hangtod ka ruwa kay kaibaw, pangutana rin makugalingon yun di ay. So siya, bitaraon, magklaro tani. Nga kadugay na ka naluwas,
dugay na kadawat sa Ginoo. Lucas 1:37 riya po ninyong bersikulo. Maklaro ta ni, amen? Oh. Ay, kuya people nga, nagbata diya simbahan. Ang iyang bersikulo, sa kamay pa, Luke 1:37. Naulitaw na, yun ako, mag-bersikulo ta. Luke 1:37 riya po. Kung inana lang riya po, huwag yung pagkausuwag, ha? Puni na matao nagjan 11:35, uy! Amen? Punipod na, kung inana lang usar imong bersikulo, dukang ipod. Amen? Lupigong tana sa bag-una bag-nain ang luwas, gamimurize nag-bersikulo. Amen? Muswag po tao, kay ganuman, ingon ni Christ, karun, di pa kay kakasabuti, bago pa ka, pero later on, makasabot na ka. Amen? Understanding the work of God. Number two, understanding the Word of God. Kini Word of God. Hebrews chapter 11, verse 3. We understand. Through faith, we understand the words were framed by what? The Word of God. Di kita kasabot kung way Biblia. Ikaduha, kung dili pugkaluwas, di ka kasabot ani. Amen? Kaya nga naman, dili man sa atong ang knowledge or makabasa ta, makasabot ta, ang naani mo, ang Holy Spirit, maunay magtudlo di mo, makasabot ka. Amen? Pastor, bisa kong saon ako, di ko kasabot, uy. Ha? Sige ka kasabot, yun, ana. Simple, ana, oh. Kanang not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, as ye see this day approaching. Not forsaking, dili isalikway. Ikaduha, honor the Lord with thy substance. Di kaya po masabutan, Pastor? Wala ba itong duha ba? Di madungog, kambyo-kambyo. Kambyo? Oh, ingon sa Kristan. Father, ang sama itong o katungkuan, yun sa malin mo si Mother, hindi ko madungog. Eh, kami yun, sa Kristan. Yun sa malin mo opening bag, siya tinuod yun, Father, hindi ko madungog. Pabungol-bungol. Amen? Pabugo-bugo. Pabugo-bugo ta sa Biblia. Amen? Nagkasa ka pastor bisita sa balay? Brad, kay ang usa ka pamilya daghan siyag hayop na may baboy baka na may kabaw may baka daghan na siyang baka kabaw no? Oh daghan kayo wag yun ingon baka pagkuha wag yun sir aragi na basta panalanginan tapos Ginoo hambog pa sa mabugiro kayo. Sakas balay. Pasta mong 50 mil daghanag anak sa iring. Para daghanan limo giring. Siya, gusto ka magkuha. Pagta. Agoy. Ipanghatag naman ang iring. Mara na yung atong gusto. Amen? Huwag yun na ingon nga, daghanay kag ka ng baboy no, daghanay kag ka no, manok no. Huwag yun na ingon nga pagkuha. Sakas balay. Sakas pastor. Daghanag iring. Gunahang iring. Pagkuha. Pila ka bukos tuloy mo. Amen? Amen ba? Amen. I hope, ayaw mo pagbuhian ng iring, uy. Kanang mapuslan sa Ginoo, para sa Ginoo. Amen? Oh, makaigsunan, understanding the Word of God. Kining pulong sa Ginoo, basa ka, makangyong ka, Lord, matinood na kanis akong kinabuhi, Lord. Ha? Believe, yung sa Bible, believe. Believing. Tuhui. Kaya ganuman, God
honors faith. Faith honor God. Amen? Tuhui yun. Muna makaisunan nga ang Word of God for us to nga makasaputa. Dili lang goal na to nga, ay, igon ni Pastor, basahon raman! Basahon! Sabta. Amen? Sabta. Dili yun. Nabasa na lang ako yung Old Testament from Old to New Testament. 66 books. Basa na ako ni. Nahurutan na ako basa. Okay, nahurutan mo basa. Granted na ito, nahurutan mo basa. Ablihi sa kuan may Maika. Dugay ka abot. Asa ni Maika? Asa ni Habakuk? Glisod taga sa dapit. Pero nakaingon ta nga, nahurot itong basa. Amen? Muna, importante makasabuta. Ikadua, ikatulo. Understanding the will of God. Will sa Ginoo. Ingon din sa verse 8. If I was did not, Peter, kundi tika hugasan, thou hast no part with me. You see, kung dili ta mo allow nga Ginoo mangilabot sa tong kinabuhi, why labot ta sa Ginoo? Ingon ni Christ, kundi kanako hugasan, Peter, wakay part nako. Nagunahon na lang ta nga naatay part sa Ginoo, pero kung dili ta, kidili ta mo allow, baka namang muli kaita sa mensahe, muli kaita sa pagbadlong sa Ginoo, muli kaita sa mga correction sa Ginoo, muli kaita makaigsunan, kasabot na ta ang Ginoo, mawag kita gipasabot sa mensahe, pero muli hayra ta, mupagahi ta sa ito kasing-kasing, makaigsunan, ingon sa Ginoo, wag kay part na ko. Kundili ka na ko hugasan, Peter, thou hast no part with me. Lisod na makigsunan, huna-hunaon, timbang-timbangon, kun inining kinabuhiya. Dili ta magwata, mangilabot sa Ginoo ba sa iyang buluhaton, sa iyang pulong, sa iyang kabubuton, sa tong kinabuhi. Diba? Sa tong, kiniba, kining will sa Ginoo, may tungod. I'm talking about daily sanctification. Iyon sa Philippians, I mean Thessalonians 4:3, 1 Thessalonians chapter 4, verse 3. This is the will of God. Even your what? Sanctification. That you should what? Abstain from fornication. This is the will. Will sa Ginoo makigsuunan. Yes. Will sa Ginoo nga masave ka. Will po sa Ginoo nga masanctify ka. Amen? Will sa Ginoo. Gipangutana si Pastor Ray nga pag-ordain siya, what is the three wills of God? Gitubag niya na. Three wills of God. Number one, for salvation. Sanctification. Separation of service. Muna'y three wills sa Ginoo. Dito, kuha to katubag si Pastor Ray. Awa, di mo ordin. Pero makigsunan, muna, will sa Ginoo, your sanctification, set apart. But I'm talking about separated life. Sanctification. In other words, sanctification. Set apart. Gusto sa Ginoo nga ang vessel to honor, limpyo. Amen? Gamiton tas Ginoo a vessel to honor, not dishonor. Amen? Kinsa ba kunin mo? Kaon ka, way hugas plato. Sige, ka. Way hugas putsara, baso. Amen? Prone ka sa virus. Prone ka sa kahugawan, makigsunan. Kinikinabuhi, ha? Gamay na tong time sa church. Taas na tong time sa gawas. Unya, makigmingol tag mga tao ng mga grabing mga words, makigsunan, nga makaingong nga, usay ba, Kristong, takdan pa. Dili, dapat ta, kita'y takdan, kita'y makatakog. Amen? Mo
pagkaigsunan, usay ekspresyon na to, kalibutan nun, ang atong joke, usay kalibutan nun, pagkaigsunan, dapat ang atong kitay magdala, dili kitay madala. Mina mo? Sanctification. Set apart. Gilain tas Ginoo para unsa? Kahimayaan niya, malipay siya. Nagtuo tao sa akin, okay rin eh, simba ko, pero na yung panahon nga uwa. Muna yung ganyan ni Pastor Jimbo, sometimes, wala tayo problema, we are already accepted in the beloved, but sometimes our lives are not acceptable. Dili acceptable, why? Pero kaya nga naman, na yung mga butang, mga problema sa kinabuhi. We are accepted. Wala na yung problema niya. Accepted na kita nga, anak ta sa Ginoo. But sometimes, our lives are not acceptable in the sight of God. Simply because, makigsunan, wala kita nag-abstain. Wa kita nagtuman. Wa kita kasabot sa will sa Ginoo. Amen? Gikot pa ganyan ni Pastor Jimbo, willfully, if we sin willfully, you see? Kaya bang gigusto na to? Kaya gusto na to? Makigsunan, kay wa ta kasabot sa kagustuhan sa Ginoo man usahay nagsigitag abusar nagpatuyang ta kay wa ta kaybaw sa kabubuton sa Ginoo. Ang kabubuton sa Ginoo dapat clean ingon ni Christ, kun di ti kahugasan Peter, wa kay bahin ako. In other words, wa kay blessing, wala kay kalipay, wa kay tinuod nga kalipay sa kinabuhi kun dili ti kahugasan Peter. Naniguro si Peter, kahay na ang liay, Ginoo, hasta akong kamot, huwag akong unuhugas eh. Di po na yung Kristo, di po, sayo po ka. Sayang tao, sayang maniguro, no? Sigurista, ha? Mau ba? Kung may nana, magaling yung ni Peter. Huwag kasi po na akong unuhugas, hasta akong kamot. Amen? Kining hands and head, yung ni Peter, nag-mention siya, hands and head. Ha? Kaya usahay makigsunan, usahay preoccupied na usahay sa itong utok kung unsa rin nasuod, kung unsa lang. Usahay gi-allow na ito ipasuod. Amen? Careful ta na. Amen? Oh, dahil masuod rin sa head, ibutang sa heart. As he think it in his heart, so is he. Amen? Oh, out the abundance of heart, the mouth what? Speak it. Oh, wala ito kabantay. Gi-allow na ito ang makigsunan. Ang mga butang makadaob sa tong head, sa tong Christian life, ingon ni Peter, Lord, oh, ginana, magaling. Hugasin na lang po akong kamot, huwag akong ulo. So, kita ba mga tao nga, kita, daplin sa tab, kita kasdala na sa tab niya, yung gihugasan niya, huwag yung kamot. Namun sa gana, hugas ko sa ko. Tiil, mag yun na, di ba? Tiil. Peter, nasabtan niya, gipasabot sa Ginoo sa iya, malipayon ka, you have to separate, separated life. Malipayon ka, servant life. Lastly, living not only a servant life, but number two, living a separated life, katapusan. Mayingon ka, ay, salamat, katapusan na. Ha? Living a secure life. Ingon din ni, verse number 10. He that is washed needeth not to save to wash his feet, but is clean every whit, and ye are clean, but not all. Verse 11, he was referring to Judas, who should betray him. Therefore, he said, ye are not all clean. Mauna makigsuunan nga kining kinabuhi a makinabuhi ta nga kinabuhi nga naa sa siguro. Amen? Kang kinsa magyuday ka. Amen? Murag kagaduyan og bata, murag ako.
murag dili kinsa magyug ka. Amen. May panahon nga di ganahan mo simba, di gyud ganahan. Wa gyud makita. Kining pagsimba, mga lagad, pagbasa Bible, paghatag di man isa pagganagana. Amen. Naminaw mo? Gahimo ta because makigsunan, we want to live a secure life. Siguro ba? Siguro magay na itong kalagmalangit? Amen? Nga naman, din sa verse number 10, nga naman nga, may ka pastor, secure life. Because number one, gitawag kini, finish cleansing. Human na. Human na. Finish cleansing, yun siya. Verse number 10, he that is washed, ha? Tanawa na, ha? Umano? With ED? Amen? Need it not. Muna, bagisi yung Bible. Need it not. Finish cleansing. Kuman na. Gipasaylo ka na sa Ginoo. Giluwas na ka, luwas na ka. Amen? Meaning, kang taong luwas, ang iyang kinabuhi na secured, sikurado na. Pero nga naman, pastor, nga mura ko ganang akong kinabuhi usahay, mura dili sigurado nga klaseng kinabuhi. Kung kinana makita nga mura dili siguro, ikaw ra na naana ni mo. Amen? Naana ni mo. Oh. Ano ba? Panalitan, iniskwilahan na. Oh, complete uniform. So, nag-eskwila ko, pagsunan. Complete uniform, ID, ana-ana. O, ano yung makakuan? Usara akong, ang akong notebook sa nausara niya, pil-on pag inaisod na kurs bulsa. Diris luyo. O niya, usahay, pormiro, sa kabuan, do kabuan, napan ang ID na ko, pagkatuda na, wan ha. Ana ko sa una mag-eskwila. Dayon, ngano inana mo? Ha? Inana na yung eskwila siya? Or inana ba di ang style sa eskwilahan? Dili, nabugoy-bugoy na ang klaseng estudyante, dili tungkol sa eskwilahan, nabugoy na kay iyang gipili, nga mabugoy siya. Mupo ng Kristohanon, nga nung ang Kristohanon, luwas, ipasaylo sa Ginoo, nga nung inana mga ang kinabuhi, dili siguro, siya may gipili, manan iya nga mao, mag-inana siya. Nakuha niyo? After all, pagkadugay-dugay, magka-problema, i-blame na itong Ginoo. Amen? Huwag dili man galing Ginoo, mag-tudlo, tagkisa ako'y tudlo, ha? Muana-ana dahil yun ta. Oh. Katong-katong gikontrahan ko, mati-tudlo na ko. Siya, magod? Oh. Dili na siya, mao. Amen? Nainanay ko, anak ko'y ganahin mo simba, anak ko'y ganahin mo ba sa Bible, tungod niya niya. Sa may labot niya? Amen? May tag, ang imong matag, isilihan lang yung termini, ha? Ah, di na po na bayo. Tarawa, di na, ginoko ka basa. Imong masilihan ako mata. Wa man. Amen? Kung nainana, tanga mura, tag, kinabuhi nga mura, guay klaro, kita rin nagpili, ana. Kita, gigusto na to nga may inana ta. Manang dili ka mo, blame og tao. Amen? Di ka mo, blame og kisang-bisang kinsa. Ay, tudlo, makigsunan, tudlo imong kugalingon. Tungod ni nako, na inandi ko. Si Kristo, may problema ba kay Kristo? Yung siya, wala, yung ni Kristo, need it not. Wa na nakinahanglan. Amen? O niyan, mingo ko. Akinahanglan pa ko. Si Kristo rin, need it not. Why? Because of finish na, finished cleansing. John 19, verse number 30. John chapter 19, verse number 30. Oh, ingon din eh. When Jesus therefore had received the vinegar and said, it is what? Finished. Human na. Amen? Finished. Kung ginana makigsunan tungod kay atong gipili, finished cleansing. Number two.
Number two, full cleansing. Tanawa na ang pulong sa verse number 10, every week. Kena bang? Oh. W-H-I-T. Kino? Sige, kubasa, gika, sukan pa sa una, baka kasabot, masan ang, kwa na. Mga tatanaw na ko sa Bisaya, itatanaw na ko sa Bisaya, sa kanino? Kaya di ba na common? Di ba na common English nga mauna yan itong gamit-gamiton? Kino? Pula na lang, ima, white. Di ba? Pero every, what? Oh. Pinakalit. Oh. Unsa man ang cleansing, ang kaluwasan sa Ginoo? Tanan human na, tanan ba? Past, present, future. Amen. Ang atong sala, past, present, future. Full na dili ngingon nga sunod bulan dawat na pugka, sunod tuig mo dawat na pugka. Amen? Dili, kausara dawaton si Kristo. Kausara kamaluwas, dili pwede nga kaduha, katuluh. Oh, hindi ka kasiguro, di, anong, ako gani, kalima, ang siyaro, bisag itong lima, huwag usah, pero huwag kayo kaisunan. Ha? Ang kasi Ginoo kaluwasan ba? Past, present, future. Amen? Mauna nga, kung ang akong kinabuhi, gisitol na sa Ginoo akong past, akong present, akong future, magkinabuhi ko nga sigurado. Amen? Dili nga sugot lang, makig-away sa bana, makig-away sa asawa, dayon buwag dayon, layas dayon, nya ang simbahan, mapasagdan, musugot lang, why, sa Domingo, kay nag-away, inana ba nga klase nga kinabuhi, nga why siguro? Timbang-timbangan na ninyo, be. Nya, ang tao ng pastor, uy, wa man si Kwan, maroon tayo tao ng mga makasubay ito nga upiring sa simana, wa pag niya gihog. Oh. Oh, ito inana ba, makakaana ka ba? May tabo na sa muha. Uy, kapila na may tabo. O nga, inana ba, kinabuhi ba nga? Uy, maman tayo mo hatag o kuhan, takodako niya. O kining, wa man si suanso, kung saan tao na niya. Kung ato ko piring karo, saan ni kalungagan? Pagkalunis na niwa na. Mangita na punta, usay buhato na to ani. O, wala inana ba? Na yung mga Kristohano inana, usay busugot ay igambul ang kinabuhi. Musugot rag samok, musugot rag gubot, musugot rag away, balag, away na rin, balag din ni mahog ni upiringa. Oh. Yahay ko na lang, uhog niya. Ano ba? Okay, so nan, siguraduha itong kinabuhi nga magkinabuhi taklaro. Amen? Tili nga magsugot ra. Uy, wala man kasimba si Kwan. Wala, layas ang usadi ay. Niya, mingon ta nga, Kristohanon ta, saved ta, amen? Niya, mingon ta, hilak-hilak pa ta sa una, inani, inani, tinuod yun niya kuwa, pastor, tinuod niya, pagkadugay-dugay, nawa. Amen? Muna kay suunan nga, talawa ha, gisitol sa Ginoo ang atong past, atong present, atong future. Amen? Oh. Niya magyung tanawa every week to tanawa but is clean every and you are clean except ani usa but you are not all insa but not all na agdi ay diri sa ano nga na dili gid luwas not all God kita no kita tanan diri no kinsa ka no ina man si Kristo na ingon siya not all God. Ingon niya, you are clean. Wala na. Ang Ginoo na declare, you are clean. Pero na, napakapin pag yun siya.
Ato na lang nakuhaon kuro. But not all. Pero ako na lang sa verse 11, yung masabtan nga, nagpasabot siya kay Judas. Yun din eh, for he knew who should betray him. Therefore, he said, ye are not all clean. Amen? Una makigsunan, paniguruha biyag luwas yug ka. Basig nagpaluwas-luwas lang ka, nagtuo ka nga luwas niya, di ay. Yung pagbalik na ba ni Kristo, anytime, mabalik si Kristo. Imminent ang pagbalik ni Kristo. Anytime, mahitabo, makigsunan. You need, dili na ka kinanglag sign. Wapagani ang sign nga, mauna. Di, watag eh, hagit nga, tanawang signs. Ha? Yeah. See tanawa. Ingin siya, that the redemption is draweth nigh. Our Redeemer, ingin sa James, nagtindog na sepultahan. Ready na. Unya karon. Makayong kaawa, pagani, tukod ang templo sa, kung matukod, nanawa na mapunta diha. Diri? Amen? O, di na kailalagsayin. Sa tanawa lang ang mga ang gipanghimo sa Ginoo makigsunan sa imong kinabuhi. Tanawa anytime mo na importante makigsunan. Ikatulo makigsunan, not only full cleansing, finished cleansing niya, ang ikatulo, a fervent kuman sa Ginoo, mainito niya nga sugo. Permanente ni ingon siya, I have given you an example that you should do. Verily, imagin siya, if you know these things, happy are ye if you do them. Pagbasa na ko aning 17, ingon na ko, magiday gustong may bawaan aning na ko, nga gusto sa Ginoo mga butang, arong kumalipa yun. Ha? Makaibaw ko sa mga butang, happy are ye. So, ang pangutana, ang kining tulo ka butang, mamanig ipasabot niya yun nga these things. Tulo ka butang. Kung makabalo ka ani, unya buhato ni mo, if you do them, happy. Ang Ginoo may nag-prescribe ani, dili ang pastor, dili tao. Ginoo may nag-ingon ani nga kun imo na ahibaw ka ani lipayon ka. Sa to pa kun dili ka malipayon ya ahibaw ka ani unsaon man nato naron nga stop ahibaw lang ko ana nya umlay ko malipayon. Masayop din ni Biblia. Amen. Di ni masayop oi. Amen. Sa to pa makisunan. Living pag kinabuhi is servant life. Akong ibalik, kung nindot ng dagan sa kinabuhi, ayaw yung kalimot ang humility pagpaubos. Number two, ang pagkinabuhi ng separated life, dili ni doktrinas Baptist, doktrina ni Ginoo. Amen? Ang pagkinabuhi ng secure life, luwas gugo, anak gugos Ginoo. Ako, magkinabuhi ko nga, sigurado yun. Now, buhaton ako ni, arong ko malipayon. Gusto mo malipayon? Know these things. Do these things. And God will make you happy. Every head bow.